Kung mamunga ka og gugma, ikaw usa ka Kristohanon. Naa ang balang espiritu sa imong kasing-kasing. Pero wala kay bunga sa gugma, kundi pagkalaog lamang ang bunga nimo. Uy, wala ang balang espiritu sa imong kasing-kasing. Kung nakadawat na ka kan Jesus, kung nakadawat na ka sa Holy Spirit, naagi kay pagkamanggihatagon, pagkamahigugmaon, ilabi na sa imuhang pamilya. Galatians 5:22, ang bunga sa balahan nga espiritu mao ang gugma, kalipay. No, kung wala kay bunga sa gugma o kalipay diya sa imong panimalay, basin og wala jud kay balaan nga espiritu. Dili jud kaluwas. Uy, dakong milagro, uy basta ikaw maluwas. Ang Holy Spirit mosulod sa imong heart ug mag-transform sa imo gikan sa pagkaanak sa demonyo, John 8:44, nahimo kang anak sa Ginoo. Pag anak na ka sa Ginoo, sama nga ang Ginoo mahigugmaon, ikaw ang anak mahigugmaon usab. Sama nga ang Ginoo manggihatagon, ikaw nga anak sa Ginoo manggihatagon usab.